akong igsuong kaparian, mga deboto sa Mahal nga Birhen sa Rigla, kanatong tanan nga niya karon dinhi, may gabi kaninyong tanan. Ika-5 na karon nga adlaw sa atong binaryo pagpangandam alang sa kapistahan dinhi sa atong parokya sa Mahal nga Birhen sa Rigla. Salamat sa Dios nga daghan kay kita. Salamat nga nagkayusa kita nining usa kay Eukaristikan hong kasaulugan pasinungog sa Mahal nga Birhen. Salamat na buhi pa nga itong pagtuo, buhi pa nga itong demosyon sa Mahal nga Birhen. Mga niya kita karon in big number. Busa itong pakpakan ng itong kaugalingon. Kini nga itong Santos nga Misa, anticipated Mass na kini, para mga adlaw, ikakatluan og 3 nga Domingo, sulod sa tuig liturhiko sa atong simbahan. Busa ka mo nga nakasimba karon, pwede na mong dili na mo simba ugma, kaya nakatuman naman ka mo sa inyong Sunday obligation karong gabiuna. Apan kung garahan mo simba ugma, simba lagi hapon mo. Ngano man, kay matod pa, the more masses, the more graces. Dili ta mo tuod na nag-ingon nga sige tag simba mo saylo tas langit di na tinuod. Ngano man makaigsunan, maglisod ba ganit ang pag-antog langit, ang pagsaylo na bahinuon. Busa osbo nako, kinahanglan nga magmakanunayon kita sa pagsimba kay mao kini ang itudlos ng simbahan, ang Santos nga Misa nga mao ang source, the center and the summit of our Christian life. Ang atong Ebanghelyo makaigsunan nining Domingo karon, nagisgot nining usa kadakong hitabo sa maabot, usa kadakong hitabo sa tibuok kalibutan nga makapikto sa tanang katawhan, dili lamang kanato kundi usab hasta dito mga tao nga naguna kanato ug sa umaabot nga mga tao. Usa kini kakitawag og apocalyptic style of literature diha sa balaang kasulatan nga naghiskot sa mga dakong hitabo sa kalibutan prior to the second coming of our Lord. Mingon ang atong Ginoo sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, bugit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta ug kawanangan. Unya diha sa mga panganon makita ang anak sa tao nga mabot nga may gahom ug himaya ug sunugon niya ang iyang mga suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. This is what we call an apocalyptic literature nga naghatag kanato og image unsa mahitabo sa maabot sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Whether it is literal nga mahitabo nga mga hulog ang mga bituon, dili mohatag og siga ang adlaw bulan, we do not know. Apan ang labing dakong kamatuoran nga kining hitabua, dako kining hitabo nga makaapektar natong tanan. Mga igsuon ko na ni Kristo, ginaingon nga katong kasaysayan is heading to its own finality. And what is the finality of our human history? Nga moabot ang atong Ginoo aron pag-inaugurate, pag-establish sa iyang kingharian dinhi sa yuta, din ang himaya, ang hustisya sa Ginoo maghari. Mao kana ang atong padulngan. Ang iyang pag-anhi makaigsunan, usa ka na kong hitabo, usbo nako, nakitang tanon be affected, gano man, He would come again, no longer to save the world. Dili na siya magpakatao pag-usab. Dili na siya magpalansang sa krus. He would come again, ingon nga hari, diha sa mga panganod, uban siya mga anghel,
in order to judge the living and the dead. Busa, kinahanglan kita na mangandam nining maong hitabo ng Ginoo maghatag ka natong hukom sibo sa atong nabuhat maayo man og dautan. Ang akong pangutana makaigsunan mao kini, how prepared are we? Unsa kita kaandam kung galing moabot ang Ginoo sa atong panahon? Unsa kita kaandam to face the Lord to judge us? Mao kada ang akong pangutana mga igsuon ko na ni Kristo. Ang pag-abot sa Ginoo makaigsunan nga may mayaon, alang ni adto mga matarong, alang ni adto nagtuman sa kabubuton sa Dios, o sa kamalipayong gutlo silang kinabuhi, because that would be the day, mao kada ang adlaw nga sila mahiusa sa Ginoo sa kinabuhi sa kahingpitan. Pero kadtong dagkong mga makasasala, kadtong mga tao nga nakakatraso sa Ginoo, kanang maong adlaw sa pag-abot ng Ginoo makalilisang kaina. Mga samtang wa pa moabot ang atong Ginoo, because we do not know the day nor the time. Sumapa si Maghilyo, kanusa siya moabot. Ang importante makaigsunan nga kita karon mangandam, nga kita karon magkinabuhi in anticipation for the second coming of our Lord. Ang kikinahanglan nga kita magbatunog maayong konsensya, maayong kabubuton, maayo o pamatasan, nga unta makaigsunan, mga maputli ang atong kasing-kasing. Because if our hearts are pure, we can see the eyes of God straight, nga walay ko kahadlok. Busa mga igsuon ko na ni Kristo, niya kita sa panahon sa pagpangandam. We are in the middle of the great period of history. The time sa pagluwas ka nato, pinaagi sa kamatayon o pagkabanos to Ginoo, and the time for His second coming. We are in between. Niya nagduha kadakong hitabo. Busa mga igsuon ko na ni Kristo, mangandam kita, magpuyo kita nga puno sa paglaom, despite sa daghang mga pag-antos o kasakit dining kinabuhi nga atong gipuy-an karon. Mga igsuon, naibaw tingali ka mo, hapit na moabot ang tuig 2025 next year. Ug kung sa makadang tuiga ka karon atong pagkadawhaton, usa ka dakong tuig a great jubilee. Naibaw mo ana, di ba? The Great Jubilee 2025 nga mao kini ang atong pagandam usa, because that will be the time of grace, the time din ato matagamtam ang daghang mga grasyas Ginoo kung kita muduol kaniya magbaton o kinabuhi nga malinis aron sinunana makiigsunan matakos kita sa tumukasyon isip mga Kristohano. My dear brothers and sisters, unsa may atong buhaton karon? Tingali maingon kamo, lisod ang atong kinabuhi, lisod ang atong pagpuyo. Daghan kita mag-antos dining kalibutan nga atong ipuy-an karon. How can we be prepared? How can we be happy? How can we be joyful? My dear brothers and sisters, nining atong mga pag-antos o kasakit in kalibutan na magbaton unta kita og lig-ong paglaom. Kini pong paglaom, hope makaigsunan, is the very heart and the center of our celebration come 2025. Mao kini ang ingon Santo Papa. Hope does not disappoint, according to the letter of Paul to the Romans chapter 5 verse 5. Hope is also the central message of the coming Jubilee, that in accordance with an ancient tradition, the Pope proclaims every 25 years. Everyone knows what it is to hope in the heart of each person. Hope dwells as the desire and expectation of good things to come, despite our not knowing what the future may bring. Mga igsuon, usmonako, nining atong kinabuhi nga atong ipuy-an karon, hilabihan na gyud kalisod ang atong pagpuyo.
Because we are living in a troubled world. Daghang mga tao makaigsunan nga nawad anang paglaom silang kinabuhi. And there is now another pandemic. Di ba kung say pandemic karon? Dili na COVID. The new pandemic karon nga nakaapektar sa daghang mga tao, ilabi na sa mga batanon, is the pandemic of depression. Are you depressed? This is a psychological illness makaigsunan nga naka-affect sa daghang mga tao, labi na sa mga batanon, despite the advancement sa atong technology, despite all the things that the world offers. Daghan ang mga tao karon nga nag-antos sa ilabihan, gumikan sa kalisod silang kinabuhi. That is why makaigsunan, magbaton kita og lig-on nga pagsalig, lig-on nga paglaom sa Ginoo, nga bisan unsa mahitabo sa kinabuhi, even in the midst of our trials, even in the midst of our sinfulness, even if we have wala na kita'y paglaom, nga maabot pa ang mahayag na kaugmaon sa itong kinabuhi, magbaton lang yapon kitang pagsalig sa Ginoo. Our sinfulness, ang atong pagkamakasasala, makaigsunan, dili kini mamag na kita magbaton og paglaom sa Ginoo. Ang atong pagkamakasasala is not an hindrance nga kita dili makaduol sa Ginoo. In fact, makaigsunan, ang Ginoo kanunay nangadloy kanato, nagtawag kanato. We just have to hope. We just have to call God. We just have to trust in His mercy. Aminin niyo makaigsunan, sa akong pagkapari, dugay kay ko spisuhan. 16 ko katuig spisuhan. Pero di ko priso, ha? Dili ko ex-convict. Ako'y chaplain sa mga priso. For 16 long years, ang akong ministry diha sa prison. Unya, usa ka daw niya na, doon ay usa ka dakong makasasala, dakong piniriso ba nga binuon nako og mingon, Padre, ikaw ba, pare mang kapader, sigurado na kang malangit? Kung anong ngutana man ka, sa di lang gusto na ko mangutana. Ko, kini akong pagkapare, dili ni mo'y garantiya nga malangit ko. Hinuon, sultihan ta ka, brother, mas malangit pa ka na dili pare kay kanako ka pare. Sa tinunto ba lang imo pare? Kung ano nakapangutana man ka, patod pa niya, ako pare, ako'y labing dakong makasasala sa tanang mga priso din sa provincial jail. Wala na ko'y pamilya pare, wala na ko'y ginikanan, wala na ko'y mga igsuon, wala na ko'y mga sawag mga anak, tungod sa akong mga kasalanan nga nabuhat sa akong kinabuhi. Matod pa niya, nakaila kagyawa padre? Kung ano utahan na kaila makagyawa? Kung ano ba nang imo mo na imong pangutanan ako? Sa kanang yawa padre, wala kahibaw, kanang yawa mo na manintag tao, pero sultihan ta ka padre, ako'y manintag yawa. Kung ano man, matod pa niya, ako padre, sultihan ta ka, wa ka kadungog nga doon na yawa nga nakapatay tao, pero ako daghan kay ko napatay tao, Father. Wa ka kadungog padre nga doon na yawa nga nag-rape og babae, pero daghan na kayong babae nga akong gi-rape padre. Wa ka kadungog padre nga doon na mga yawa nga nanulis, pero ako padre daghan ang bangko nga akong gitulis. Wa ka kadungog nga doon na yawa nga nagkadis-adis padre, pero ako yung number 1 nga drug pusher din sa Cebu. Dako kay kung makasasala, padre. Double life sentence na ang akong nadawat, padre. Wala na ko'y paglaom sa akong kinabuhi. I lost my family. I lost my parents. I lost my freedom. Nothing remains good sa akong pagkatao. Ug ako siyang giingnan.
sultihan ta ka, Brad. Ang Ginoo dako kay paghigugman niya nimo. Siya gugma pa rin. Dutlan ba ko gugmas Ginoo? Ug ako siya gisultihan. He loves you more than He loves me. Mas dako ang gugma sa Dios nimo kay kanako nga pari. Nganuman, gigugma kas Ginoo, dili tungod kay buutan kag tao. Gigugma kas Ginoo tungod kay maayo kag tao. Gigugma kas Ginoo tungod kay dako kang makasasala. Sa guba na kong kinabuhi, Father. Walay paglaom na kong kinabuhi. Impierno na kong panulungan. Buslot na kayo kong pagkatao. Di na kong dudlan o gracias Ginoo. Di na kong dudlan o kanuoy sa Ginoo. Walay ni gugmas Ginoo, maabot ka na. Buslot na ang akong pagkatao. Dili na mahimo bubuan o unsa pa diha gugma o kanuoy sa Ginoo. Ug ako siya giingnan. Brad, it might be that your self, sama ko sa kabaril nga busluton. Apan kung imong ituslob ang imong container sa imong pagkatao nga puno sa mga buslot, mapuno lagi hapon kini. Kung imong ituslob sa laod sa kanuoy sa Ginoo. Murag natandog siya itong isulti. Dagat og pila ka adlaw. Minuol siya na kumingon, Padre, tinuod itong imong isulti, higog makbakos Ginoo. Ano, duhan-duhan eka? Makasasala ko, Padre. O, lagi. Ha? Makasasala ka. O, labaw ang gugmas Ginoo di mo. Kaya nakinahanglan ka siyang gugma o kaluoy. I will pray for you. Dagat pinakaadlaw makiigsunan. Apil siyang charismatic. Appeal siya Life in the Spirit seminar. You know what happened to him during the baptism of the Holy Spirit. He received, nadawat niya makaigsunan, dili ang gift of tongue, dili ang gift of knowledge, dili ang gift of feeling, but he received the greatest gift, which is the gift of love. Napuno ang iyang kasing-kasing sa gugmas, Ginoo, nawasik kabutangan. And he cried and cried all the day. Because of the tremendous love na misulod kaniya makiigsuonan ug nagayo siyang pasaylo ug ang tanan alang kaniya makiigsuonan makahinumdum ko natos kanta natos gidwan nga matod pa niya ang tanan nga kung nakita sa kalibutan all things bright and beautiful. May kumpisal siya makiigsuonan ug ang tanan yang sala iyang isugid uban ang luha sa pagmahay o paghinulsol ug iyang nadawat ang pasaylo ug kanuoy sa Ginoo. Fast forward. Naasahin akong parokya. Wala na akong maasahin sa prison ministry. Mga 10 years after that event, diha ko sa Mactan airport kay padung ko sa Macau. Kay doon ako mission dito sa Macau, China. Unya, dito sa pre-departure area makiigsunan, dito ko naglingkod mga alas 9 gabi. Paabot sa akong flight, alas 10 akong flight. Taon-taon, doon ay tao kami doon nga, likot antay, nagdalag attache case. Tanaw na ko, mantingalin abogado tingin tawhana, gobernador tingin, nginig makayo, pamarong. Pag doon na ko, lingis siya. Naglingkod ko nga nagduka-duka. Minsan, Father Lucas? Are you Father Lucas? Yes, ako. Kailan ba ka na ako? Father, ikaw ni? Tayo parang kung kisama ka. So, waka kailan ko, Father? Wagi ko kailan ni mo. So, si Father, waka kailan. Excuse me, wagi ko kailan ni mo yun. Ingon siya, Father, remember 10 years ago in the provincial jail. Ako kanto nga miduol ni mo, Padre. Kung pasayloon pa ba ko sa Ginoo? Kung ngano nakalaya man ka? Ug batod pa niya, Father, after that confession nga akong gibuhat di mo, Padre, gimaan ko dito sa munting lupa, naimo ko ditong head sa charismatic movement, nakanawat ko presidential pardon and parole. Now I am free. Mao ba?
Kung yung anong dapat ka tasikis, asa makapaingon? Nahibaw ka, Father? Muadto ko sa Hong Kong. Kaya nahibaw na kong international speaker of the love of God, of the mercy of God, Father. Mga igsuon ko na ni Kristo. Hope does not disappoint. Hope, my dear brothers and sisters, builds our character. If we have hope, if we believe, and if we trust, something good would happen to our life. Despite our sinfulness, despite the calamities of our life, ang Ginoo mubag-o sa itong kinabuhi. Ang Ginoo muhatag ka na itong second chance. Not only second chance, third chance, more chances. Busa, ang misyon nato karon makaigsunan, moduol kita sa Ginoo, musali kita siyang kaluoy. Kaya ang Ginoo maayo og maluluyo. Trust in His mercy. The divine mercy makaigsunan is the devotion for the end times, which according to the Lord to Saint Faustina, before I come to you as a judge, I would first come to you as a merciful Savior. So let us come to Jesus and entrust our life to Him. And the Lord would renew us. And the Lord would take good care of us. And we will be happy. Question again, are you happy today? Are you happy? Are you sure? Are you hungry? Manindog na tang tanan.